Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Aton oras, 57 minutes after 3, ngan para sa aton siyahan nga balita, Mines and Geosciences Bureau 8 nagbabala san posible nga baha ug pag-anas san tuna sa pipira nga parte san Eastern Visayas. Balita pamatian naton sa report ni Charmaine Parito Balvez. Radyo Pilipinas Report. Nagpahimatngon ang Mines and Geosciences Bureau Region 8 sa posibilidad san pagbaha ug pag-anas san tuna sa pipira nga lugar sa Eastern Visayas tungod san lalauman nga makusog nga pag-uran durot san low pressure area. Base sang ginlusad nga geohazard advisory lakip san mga probinsya nga makaka-eksperyensya san pag-inuran mao ang Samar, Eastern Samar ug Southern Leyte. Sa probinsya sa Samar, may napulo nga barangay nga may very high landslide susceptibility ug 63 nga ada sa moderate risk. Samtang 38 nga barangay ang may very high flood susceptibility, 61 nga high susceptibility ug 70 ang moderate. Ginaabisuhan ang mga residente linabi na adton na ako'y dapit sa salog, ligid san bukid ug hamugbo nga lugar nga maging mabinantayon sa nanuman nga senyales san pagbaha, pag-anas san tuna ug pag-anod san lapak. Ginaaghatliwat ang publiko nga dagmit mag-report sa era barangay sa nanuman nga bitak sa tuna ug balay ug ang malaksi nga paghataas san tubig para malikyan ang nanuman nga peligro. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Parito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Para sa aton katapusan nga balita, 124 nga estudyante sa mga tayaw nga barangay San Jorge Samar nakakarawat school supplies. Detalye sa pagbalik ni Charmaine Parito Balvez. Radyo Pilipinas Report. Maabot sa 124 nga mga estudyante tikang kindergarten kutub grade 6 sa mga tayaw nga barangay San Gayundato, Libertad ug Matalod sa San Jorge Samar ang nakakarawat libre nga school supplies sa ginbuhat nga donation drive sa 14th Infantry Avenger Battalion, Philippine Army, kasugbong ang Philippine Army Finance Center Producers Integrated Cooperative. Katuyuanan sa programa nga mabuligan ang mga bata nga tikang sa geographically isolated and disadvantaged areas nga magkamayada mga gamit sa pag-eskwela yan nga school year. Lain pasan pagdistribuer school supplies, ginpapakita liwat sa aktibidad ang pagburbligay sa iba-iba nga sektor para maipadangat ang mga primera nga serbisyo sa mga komunidad nga haragyo sa sentro san bungto. Importante nga masuportaran ang edukasyon san kada bata tungod usa ini sa mga susi san pag-uswag san komunidad ug sa paghatag san mas maupay nga kabubuwason sa masunod nga henerasyon. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Parito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Asya adto ang kabugusan sa mga balita yan na nga oras. Padayon kamo pamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pratencio para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang